So what's up mga wakwak? It's me again, your malditong squared og karon. Dili na ako ang vlog ha. Nagsalak ni nga vlog. So karon, gahulat mi sa ko mga kauban ako pa. Ako pa aning naamo ng payag-payag. So karon mga wakwak, kaning among sitting karon. Ako dili tulo pa minahani. Alas 11 na kapin. So karon ang napa ni si Bubong, ako o si Dokyo turat si Bubong. So hindi po ma-flip. Tara, si Bubong. So karon among settings usab na pud may hadto na pud may unahan ang dapit long sus talingting. So karon di man ni ako vlog mo muna kung makasulti bitaw mura kakuwang ko galingong vlog. So karon nuhat lamon may uban akong makauban lagi. So ay di mo kalimot i-subscribe ning channel ni Sir sa Lakday no. Sa ko naa po day ko ikuan niyo nga na bagong channel ang nanay channel karon si Bobong. Yang channel pangalan siya channel kay Bobo Bernadette underscore sa tayo mga sa mga vlog ba? Bernadette underscore dayong Bobong vlog. Ayun nagpangalan. Ay giingnan ako ni siya Bobong Bernadette. Giingnan ako siya nga kanang imong content bong dapat binabayad ka kay kadugan na ni maanda na niya inigulo silang balay matingal na yung ginakana nga mura og sinultian nagbayad si Bobong. Siyempre ang sa mga binayot God sa Tilio between nilang Tilio between kituluman sila among nilang Tilio ni Bobong ug Gidokyo si Bobong kay the best magbinayot no bisag ka mo makabantay mo ana. So karon ako ginan si Bobong lagi kanang imong vlog lagi dapat ang imo ang kuan ana ang imo ang kuan nimo ana kanang signature nimo is binayot gyud imo ang sinultian na kasi may bagay ganun ako mag Bernadette ba sa among kuan Tris Maria iyang content iyang kanang content is more on dili gyud o dapat gatanan gyud binay iyang style ay mura kana og bagay si Bubong no to galuto na si Bubong hadta para si Sir Salak ninyo guys nakasulod sa me Asa dito? wala na si Bubong. So karon taon na to sa so niya pakurot ng amuang manok anang amuan. Sige pagkakuman kanang atong sawa mo na atong buyon magka-farm tag sawa. Sawa naman tay manok. Sawa na may buhino. Kaya na lang nato nga walay manok makasulod kasi sumaron sawa. Kaning vloga guys kuan kaning para ni sa mga nagpa shout out. So shout out no sa ni Bubong Bernadette. si Bubong Bernadette. Wala ko ka kuan gyud guys nga kuan pud di ay maayo pud ni si Idol Square Domo Iwa di ay. Iwa ra po. Di sa ka kuan Idol nakakato og pangusinero Idol sa kuan. Ako ang pagkatudlo ni Kuan, Chef Ramsey God. Kuyaw di kay ni guys. Okay nang kumantay mo batasan ni Chef Ramsey sige so. Sige guys so. Diha din nakadapt na nimo. Sige na ako nagsapaon sa una kay dili ka bulumuloto. Pero nakabalo na mo Kuan. Nakarealize na ba nga? Pa-practice po na kuan di ay aron ako pong pangasabaan sila unya. Estudyante. So karon na si Kuan, Tipin Vlogs. Na si Tipin Vlogs guys. So mga kasiyaw, kani nga content ko ani sa para ni sa tanang nagpa-shout out ni Sir Salak. Ayan. Dayon, mo na siya. Please, kod subscribe mo sa yang Kuan channel. Mo na siya guys si Boy Bungol. Moy sa Secure Biners Yeah. as Boy Bungol. Mo ni ako ang idol guys. Idol. Kani kuan ni guys kaning kontenta ni guys kuan ni para ni shout out ni tanan guys kay nagpa-shout out mo unang Please, ayaw mo kalimutog Kuan subscribe ni Sir. Probinsyanong Siaw. please subscribe mga Kalingaw kasiyaw. kayo. Salamat. Hi mga kasiyaw! So, Papi Boards and Sir Salak is gakuyog na po ng mga palho sa Maria. So, karon sa tikabuhin sa mong content, sir. Kaning kuan na kontenta para ni shout out. Sa mga nagpa-shoutout ni Sir Salak Magpa-shout out. sa
sa secure episode sa inyo na yung sa imo ang Sa pre. ako ang probinsyanong siyaw. Sa mga nagpa-shoutout ni Sir Salak sa mga dugay ng gahulat nga iyang i-shoutout. Hope nga ma-shoutout naman ni this time ug hope nga inyong lantawon hantod sa katapusan. Sugod po sa sinugdanan. No, maura to. Oh, dayon, I hope you enjoy watching mga kasiaw. So, maura to o bye-bye. Og karon mga kasiaw, mayong adlaw kaninyong tanan. Mag-shoutout nako sa tanang nagpa-shoutout sa kuang channel. Shoutout to Miss Julien Atay of Malaysia. Very supportive ka ni guys sa kuang channel. Daghang kayong salamat Miss Julien sa imong pagsuporta sa akong channel. Shoutout ni DJ Anitots from Singapore. Shoutout ni Princess Lynn Vlog from Singapore. Shoutout ni Sunny Ingito from Norway. Shoutout sa Mamarang Island. Shoutout sa Bayuran Vines YouTube channel. Shoutout ni Nathan Cute Vlogs YouTube channel. Shoutout ni Rodney Labs YouTube channel from Malaysia. Shoutout ni Tonton Saliot YouTube channel from Saudi Arabia. Shoutout ni Felipe Magdula YouTube channel from Quezon, Bukidnon. Shoutout ni Mitch Nirol YouTube channel. Shoutout ni Brad Federico Cap YouTube channel. Omicron chapter Sambuanga. Long live mga taga Sambuanga. Shoutout ni Juan Laagan YouTube channel. Shoutout sa akong partner Ralph Ligaspe Philippine Army. Shoutout ni Dato Pobre Marahan YouTube channel from Davao. Shoutout ni Bisdako YouTube channel. Shoutout ni Bisdak Vlog Mix YouTube channel. Mega shoutout sa Secure Viners members. Shoutout ni Malditong Squared YouTube channel. Shoutout ni Papi Boards YouTube channel. Shoutout ni Dudong Ranje YouTube channel. Shoutout ni Do Buyaks YouTube channel. Akong igagaw ni si Do Buyaks mga kasiyaw. Shoutout ni Duki Vlogs YouTube channel. Shoutout ni Titings TV YouTube channel. Shoutout ni Tiffin YouTube channel. Shoutout ni Isbi Mayong YouTube channel. Shoutout ni Pretty Boy Elmer YouTube channel. Shoutout ni Verna Bubong Vlog YouTube channel. Shoutout ni Boy Bungols Vlog YouTube channel. O shoutout po ni David sa member sa Secure Viners nga wala pa makagama sa iyang kaugalingong channel. O palihog ko ninyo og subscribe sa amo ang group channel Secure Episodes. Muni among grupo nga channel. O palihog po ko ninyo og subscribe sa Biyahe ni Kuya J. Muni amo ang editor o director sa amo ang group channel sa Secure Episodes. Og sa tanang nagsuporta sa ako ang channel mga kasiaw, daghan kayong salamat kaninyo. Og sa tanan pod nga wala pa nakasubscribe sa ako ang channel, palihog ko og subscribe pod ninyo. Ang ako ang channel, Probinsyanong Siaw. O dinhirataman, o daghan kayong salamat ninyo mga siaw sa inyong pagsuporta sa